Kuno matapo kita sa katapusang bayan ini, mungkin ang bayan ini mo ay pagkikulong no, sa Kristiyanti. Pinangtima ni Iskutan niya, idungta ni Hoba ang makakumbila. Ini siya ay isutan sa itong Kristiyanti. Kaya ang niyang kuwanan ni bayan, bayan kininiilipas. Kaya ang niyang assignment din ng mga referensya ang ikuhaan sa itong Insight Volume 1. Sa panin 686 atong paminawan si Brother Raklan sa iyang bahin. Nakaila pa ka mo kinsa si Ilipas. Mga ikson, kini si Ilipas usak ka timanhon. Ang buti pa sa buto siya siya ka inapo ni Abraham. In other words, usak siya ka layong kaliwat ni ko. Si Ilipas usak ka tulog ka magubupay nga giskutan sa account ni ko. Siya ang labing prominente, impluensyado o kinamagwangan sa tulog. Sa pag-istorya kang mo, si Ilipas nagbat-bat o hataas nga pangulo. Sa iyang mga pangulo, iyang usahan si ni Ilipas si Bob nga usaka apusta ka. Usaka tao nga nagto nga labaw siya sa Dios. Iyang usahan po niya nga si Bob nga usaka extortionist o usaka tao nga puno sa paglimbong. Tinuod ba kini mga butang nga ikusar ni Ilipas kang mo? Sama na itong pagtino kung hindi mga butanga kung bakak ba o kamaturan. Yatong pagkahuman sa ilang debate, naging istorya si Hoba kang ho, kung kumbaliana, atong paminawon ang verdict ni Hoba sa mga charges ni Ilipas sa patriarka nga si Hob. Palihobe, wali ko sa pagbasa atong pakliyon na itong Biblia diya sa ho, 42:5. O, kumbali niyo ako, sa pagbasa. O naitabo nga sa tapos ikasulti ni Hoba, kini mga pulunga kang ho, si Hoba, mingon kang Ilipas nga timanhon. Mainit ang akong kasuko, bato kanimo, huwag sa inyong duha kahigala, kay kamo wala, nisulti tinod, may tungod ka nako, ingon sa akong alagad nga si Hoba. Sa account nga gisgutan ni Hoba, unsay atong lesson nga makuha niining mga igsoon o mga bisita. Atong may numan nga ang Diyos nga Jehova, dili nga Diyos sa kalikit o kabakakan, kundili usa ka Diyos nga sa kahaya o sa kamaturan. Sa dihang adunay kalamidad, sama sa linog, bagyo o unsa pang makatalagman. This is an act of God or ang kamatayon susa kaminahal sa kinabuhi. Labi na ubutan tayo. Inon na ikuha siya ni Lord. Aron imong angil-angil sa langit. Or ang paglipyo sa kalag diya sa pugatuyo. Nagrepresenta ba kini sa Diyos sa kamatura? Absolutely not. Dili gayon. Siguro kung mo nakinig practice sa sekular na korte sa kalibutan nga ang testigo mo sumpa to tell the truth and nothing but the truth. Sounds familiar. Diba? Kung ang hukmanan nag-require sa mga testigo nga ang kamaturan gayon, isulti bisan wala sila kay balo kundi sa ang Diyos. How much more sa mga magsisimba sa tinod nga nakaila sa Diyos nga si Jehovah? Therefore, it is our great responsibility to tell the people the truth about Jehovah and nothing but the truth. What is the English deck? So, salamat kayo sa bahay ni Brother Daklan. Payag niya ang tema. Bueno, ang study number